iya sa Dios alang sa mensahe nga atong pagadawaton. Among amahan, labing amahanan, daghang salamat Lord God sa mga pag-ampo nga amo nang napaabot kanimo. Balang Espiritu, salamat sa imong paggabay, salamat sa imong pagiya. Lord, among isalig, itugyan namo kanimo kanang tanan. Then Lord, nasayod kami. Nga walay malisod kanimo ug sumala sa imong kaubuton. Kay ikaw ra may nasayod Lord sa angayan ug the best para kanamo. Ug ini ka kagabiyon sa among Lord, dawat sa imong pulong, panlangini ang matag usa, lamang matag usa, nagaay kami focus. Lord, himuang Ginoo hayano namo kasabtan ang imong pulong kini among magkinabuhi sa kinabuhi namo matag adlaw. Palang Espiritu magagahom ka, magadumala ka sa kinatibuk-an, matag usa ka namo bisan ako Lord nga imong instrumento ngini kadapion. Nagtabang kami nga dunay kasing-kasing nga mas nulundon sa among madungog ngini kadapion. Kini among pagampo sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen. Oh. Amen. Thank you Lord. Ug sa Kolosas 2